Mandawi City Vaccine Operation Center may pasabot kabahin sa mga delays sa registration process o pagdawat sa mga text messages sa schedule sa magpabakuna. Ilang giangkon nga dunay uban nga taod-taod nang nagpaabot nga matiksan sa ilang schedule sukad sila nagparehistro sa system. Mato ni Dr. Ligaya Dargantes, pipila ka semana gyud una ma-schedule ang usa ka nagparehistro apan may higayong maguba ang schedule kung may priority sector nga hatagan sa usa ka klase sa available nga bakuna. May higayon sab kuno nga naana ang nagparehistro apan mukalit og back out kay di mo pabor sa brand sa vaccine. Sa pagkaron, manual texting ang gihimo sa Mandawi VOC aron mapahibaw ang mga tao sa ilang schedule apan giplano syudad nga mogamit og automated system alang niini. Gi-keep track na mo. 3 weeks na mo sila ma-schedule. Now, ang uban, para makasigurado, which we can't prevent, no? Sige sad sila register. Wag sige register ba? So, muna, or, nasa uban nga, lahi-lahi na nga number ilang gamiton. So, kanang, muna, daghan kaayo tag, limpyong hunon nga, mo lagi kanang, manumano manggod nato.